May hapon mga bata. Kamusta man mo karon? Maayo kay okay ra mo. Naabay wala ni sulod sa atong eskwela. Maayo. Karon na ako ipakita nga litrato sa inyo ha. Ang inyong buhaton kay tagnaon kung unsa ni siya. Kasabot ba mga bata? Sige. Mao ni ang una nga litrato. Unsa man kini? Maayo. Mao kini ang ikaduha nga litrato. Unsa man kini? Ikatulong litrato. Maayo. Ikaapat. Very good. Ikalima. Maayo. Ikaunom. Very good. Kadtong niaging panakita nato, ato ang eleksyon ang verb. Unsa ga ito ang verb mga bata? Maayo kay nahinumduman pa ninyo ang ato ang leksyon. Karon naa na pud tay aktibidad na pagabuhaton. Ang pangalan sa atong dula kay pasahan ng bola. Ang mechanics, ang mga bata kay maglingkod nga nakaporma og lingin. Ang gamay nga bola ipasapasa sa lahi nga estudyante mentras nagkanta og The Wheels on the Bus. Kung kinsa tong nagunit sa bola pagkapalong sa kanta kay maghatag og halimbawa mahitungod sa verb. Kasabot ba mga bata? 1, 2, 3, go! The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the time. Okay? Chloe? Tagai ko example sa verb. Playing. Very good. Tara na pagta. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Okay? Zia, tagai ko example sa verb. Eating. Eating. Very good. Karon, tagain ninyo 5 kapalakpak ang inyong kaugalingon. 1, 2, 3, 4, 5. Mga bata, na ako'y kiandam nga mystery box diri So, naani siya sulod na mga butang. Mangita ko bata na muanhi sa tubangan ug hikapon ang butang nga naa sa sulod. Pagkahuman, iyang tagnaon kung unsa to nga butang. Kasabot ba mga bata? Kasabot. Sige, Chloe. Unsay ngalan sa imuhang gihikap? Saging. Nagsugod ba kani sa letrang S? Sige daw, otro ha. Unsay pangalan? Saging. Very good. Ikaw, Zia. Unsay pangalan? Sapatos. Nagsugod ba kini sa S? Sige daw. Sapatos. Okay, Eileen. Unsay ngalan ana? Sili. Nagsugod ba kini sa letrang S? Opo. Sige daw. Sili. Chloe. Unsay ngalan ana? Sabon. Nagsugod ba kini sa letrang S? Very good. Karon tigaan ninyo og 5 kapalakpak ang inyohang kaugalingon. Daghan di ay ta og makita nga nagsugod sa letrang S. Karon atong ilhan si Sisi og kung unsa iyang natun-an bahin sa titik is. So sa wala pa kita magsugod, unsay angay nga buhaton sa usa ka maayong estudyante kung ang magtutudlo nagstorya sa atubangan. Una, maminaw sa teacher. Ikaduha, ayaw pagbugal-bugal sa classmate. Ikatulo, magingkod og tarong. Ikaupat, magtaas og kamot kung mutubag. Ikalima, magtinabangay sa klase. Masaligan ba nako ni sa inyo ha mga bata? Masaligan. Karon na ako'y giandang nga story diri Pero before ta magsugod, na ako'y mga words na giandam na kailangan ninyo mahibalan kay para unya sa atong story makabalo mo. Okay? Una nga words, baryo. Ang baryo kay gamay nga lugar nga puy-an sa mga tawo. Sa ganito ang baryo mga bata?
Puy-an sa mga tao. Very good. Sunod, lapis. Paggamit sa pagsulat o pagdrawing. Ang saga ito ang lapis. Gamit sa pagsulat o pagdrawing. Sunod, sentence. Grupo sa pulong nga nagsulti og tibuok ideya. Sunod, practice. Pagbuhat o balik-balik aron makamao sa usa ka butang. Unsa inyong buhaton nga kailangan balik-balikon para makabalo mo sa usa ka butang. Practice. Very good. And last, the magic sparkle. Gamay nga kahayag o kislap nga murag magic o mahika. Kasabot ba mga bata? Kasabot. Karon, ato anang basahon ang story. Excited ba kamo? Excited. Karon, ang ato ang title sa ato ang story ay kay si Sisi, Titik is, og ang saging nga naay magic. Sige. Sa usa ka gamay nga baryo, naay batang babayi nga ginganlan og Sisi. Ganahan kaayo siya sa mga letra, pero ang letra S lisod kaayo niya isulat. Usa ka adlaw, samtang nagpractice siya, kalit mingtungha ang letrang S sa iyang lapis. Murag buhi. Unsa nga letra ang kalit nitungha sa iyang lapis? S. Okay, very good. Sisi. Wow! Kinsa ka? Lining is. Ako ang titik is. Ako magtudlo nimo unsaon pagsulat nako o usaon pagila sa mga pulong nga nagsugod sa akoa. Human ana, ang titik is nagpakita og usa ka saging nga naay gamay nga magic sparkle. Unsa gipakita sa titik is? Saging. Nanay sparkle. Very good. Lining is. Tanawa Sisi, ang kulong saging nagsugod sa akoa sa letrang S. Pwede na to ni gamiton sa pagbuhat og sentence. Sisi. Sige, saging akong kaunon. Gitudloan sa titik is si Sisi sa pagsulat sa letra S. Una, hangin gamit ang kamot. Sa likod sa iyang kauban, sa iyang kamot mismo. Human sa leksyon, si Sisi nakakita og daghang pulong nga nagsugod sa S sa big box. Saging, sapatos, sisi, susi. Nagpractice siya og pagbasa o paghimo og sentence gamit ang mga pulong. Unsay nakita ni Sisi sa big box? Letter S. Unsay nakita ni Sisi sa big box? Saging. Very good, Zia. Naminaw ka sa ato ang story. Karon, kinsa ang batang babae sa storya? Sisi. Unsa ang lisod nga letra nga gusto ni Sisi nga makatunan? S. Unsa gidala ni sa titik is nga nakahatag og kalipay kang Sisi? Saging. Very good. Asa gisulat ni Sisi ang letra S nga gitudlo sa titik? Sa hangin. Very good. Maayo kay naminaw kamo sa ato ang story. Sige, tagain ninyo og 5 kapalakpak ang inyong kaugalingon. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? So, kini, mao ang letrang S. Ang tunog ni ini, mao ang S. Kamo daw, be? Tropa? Karon na ako'y pakita sa inyo nga mga litrato. Unsa gani ning mga naa sa litrato mga bata? Saging. Maayo. Ang letrang S makita kini sa unahan sa tanang pulong sa gisulti ninyo. Karon, tun-an sab nato kung unsaon pagsulat sa dako nga S o gamay nga S. Una nato tun-an ang gamay nga S. Sugdan nato sa tunga nga linya. Ikaduha, buhata ang gamay nga kurba paibabaw paingon sa ubos. Ikatulo, padayon ang kurba hangtod maabot sa ubos sa linya sa gamay nga letra. Siguro nga gamay lang ang kurba o pareho ang forma sa tanan. Nakasunod ba mga bata? Nakasunod.
Sige. Sunod, sa dako nga is nasabta. Una, sugda na to sa taas na linya. Ikaduha, buhata ang kurba, paibabaw, paubos, padulong sa tunga. Ikatulo, padayon ang kurba sa ubos hangtod moadto sa ubos nga linya. Siguruha nga ang letrang S, walay putol o hapsay ang kurba. So nakasunod ba mga bata? Nakasunod. O ing ana ra ang pagsulat sa gamay nga S o dako nga S. Kabalo na mo mga bata? Kabalo na. Sige. Mga bata, kahibalo na ta sa atunog sa titik S. Karon, atong ipakita kung kabalo na gyud mo pinaagi sa usa ka dula nga buluhaton. Tan-awon ninyo ang papel nga akong ipanghatag. Sa wala nga bahin, naamoy pulong. Sa tuo nga bahin, naamoy mga hulagway. Paminawa ug ayo ha. Idugtong ninyo ang pulong nga nagsugod sa titik S ngadto sa hustong hulagway. Gamit lang og lapis o usa ka linya. Kasabot ba mga bata? Kasabot. Sige. Humana ba mo mga bata? Humana. Karon, naa na sabtay aktibidad nga buhaton. Bahino na ko ang klase sa duha ka grupo. Mao ni ang unang grupo ug ang ikaduhang grupo. Sa hatagan mo ni teacher og mga pulong. Inyong buhaton kay pangitaon ninyo ang gitago nako na letra o kumplituhon ninyo ang kulang nga pulong. Halimbawa, saging. Taguan nako ang letrang S. So mahimo siyang aging. So unsa man ang letra nga nawala mga bata? S. Very good. Kung ibutang nato ang letrang S, unsa nga pulong ang mahimo? Saging. Tama. Karon, pwede na mo magsugod og pangita. So ang ato ang keyword kay saging. Ug ang ato ang letra kay is. So tan-awa kining larawan nga akong ipakita sa inyo ha mga bata. Unsa man ni nga larawan mga bata? Saging. Tama, mao kini ang saging. Ang pulong alang ni ining larawan mao ang saging. Paminawa ha. Is A G I N G. Saging. Isulti nato uban. 1 2 3. Saging. Saging. Otro ha? Saging. Karon, mahibal-an nato kung pila ka pantig ang saging. Himo nato ang tono. Saging. Duha ka pantig. Sige, sunod ta. Saging. Ging. Saging. Ging. Ang sa mao ang unang pantig. Ang ging naman kay ang ikaduha nga pantig. So isulti nato ang mga pantig. Saging. Saging. Sige, sabay ta. Saging. Very good mga bata. Karon, bunata nato ang mga pulong saging ngadto sa mga letra ni ini. Unsa ang mga letra sa saging? S A G I N G. So isulti nato kini isulat nato kini sa board. Una, S plus A plus G plus I plus N plus G equals Saging. very good mga bata. Karon, himuon nato ang pulong saging gamit ang mga letra nga ana sa atubangan. Kinsa ang mutanya nga mohimo niini sa board? Okay, Wow. Chloe? Mag-uban ta sa pagbuhat. Una, unsa nga letra? S Ikaduha, A ikatulo, G ikaapat, I ikalima, N ikaunom, G. basaha, Saging. maayo kaayo. Sige, tagaan na to og 5 ka palakpak si Chloe. 1, 2, 3, 4, 5. So, ani ang atong big box nga adunay mga letra. Magtrabaho kamo sa inyong grupo aron makahimo og mga pulong gamit ang
letrang S. Pananglitan, S plus U plus N equals Sun. So, ibutang ninyo ang mga letra sa papel aron makita nato ang mga pulong nga inyong nahimo. Humana mga bata? Humana. Okay. So, kinsa ang nakikita sa atong keyword na saging sa big box? Ako. Maayo. Ipakita ka na mo o isulti ang pulong. Okay, Chloe? Saging. Yeah. Very good, Chloe. So, unsa pa nga mga pulong ang mahimo ninyo gamit sa letrang S? Isulti kini sa mo ah. Sige, Aileen, Sun. Chloe, Straw. okay? So. Sunod, Sun. sunod. Sapatos. Maora, mo rin yung nakita mga bata? Yeah, ma'am. Sige. Tan-awo nato ang mga pulong nga nahimo ninyo sa board. Sige, ang inyong nakita kay sun, saging, sow, sat, ug straw. So aniya ang usa ka hugpong sa mga pulong. Si, titik is, ug ang saging na ay magic. Bunata nato kini ngadto sa mga pulong niini. Unsa ang mga pulong? Si, titik S, og ang saging nga naay magic. Okay. Karon, himuan nato ang atong kaugalingon nga hugbong sa mga pulong gamit ang pulong saging. Pananglitan, nikaon si Sisa og saging. Kinsa man gusto mo tanyag sa ilahang nabuhat na pulong? Ako, ma'am. Sige, Zia. Sa imuhang nabuhat nga pulong. Lami ang saging. Very good, Chloe. Kumakain si Sisi. Aileen, Ang saging ay masarap. very good. Tagain ninyo og 5 kapalakpak ang inyohang sarili. Karon, ipakita ninyo ang inyong gihimo nga hugpong sa mga pulong. Okay. Karon, tan-awa kung giunsa pagkasulat ang letrang S. Una, i-extend ang imong kamot sama sa lapis. Sunog ka si teacher mga bata. Huna-huna nga nagsulat ka og gamay nga S o dako nga S sa hangin. Sige, ana. So, gamit ang imong tudlo or kamot, buhata ang kurba paingon sa tuo. Dayon, liko paingon sa wala sa tunga. Ug balik paingon sa tuo sa ubos. So, ang example ani, mura ka og nagdrawing og bitin. Sige, otro ha. Buhatan ni daghang beses aron mahibalaan sa imong kamot ang lihok. Sige, buhaton nato. Karon, sulata ang letrang S sa likod sa inyong kauban. Sulat. Sunod, isulat sa inyong kamot. Karon, na ako'y mga pangutana sa inyo ha. Kung sa gani ang tingog sa letrang S, asa na to makita ang letrang S? Sa unahan sa mga pulong. Very good. Sa hatagi ko og pulong nga nagsugod sa letrang S. Gi, Zia, Sabon. okay, Chloe, Saging. Aileen, Sili. Chloe, Sapatos. very good. So nganong importante nga mahibaluta sa pagsulat sa letrang S. Okay. Nganong kinahanglan na tagaan o bili ang paglitok sa letrang S. Karon, kay nakabalo naman mo og unsa ang tingog ug unsaon pagsulat sa letrang S nga gamay ug dako. Karon, naana sa tay pagabuhaton nga aktibidad. Sa pareho nga grupo, hatagan nako ang taga-grupo og lain-laing buluhaton. Tagaan ta mo 5 ka minuto para humanon ang inyong buluhaton.
Nakasabot ba mga bata? Nakasabot. Sige. Ang unang grupo ang inyong buhaton, pagsulat og mga pulong nga nagsugod sa letrang S. Pagkahuman, basaha sa atubangan sa klase. Kasabot ba unang grupo? Kasabot. Sa ikaduhang grupo, pangita og mga pulong nga nagsugod sa letrang S dariya sulod sa atoang eskwelahan. Og ilista kini og basaha sa atubangan sa klase. Kasabot ba mga bata? Kasabot. Sige, ang inyong 5 minuto kay magsugod na. Humana ba mga bata? Mana. Sige. Karon, kuhaa ang inyong papel og isulat ang dako nga S o gamay nga S sa letra sa linya. Kasabot ba mga bata? Kasabot. Sige. Humana ba mga bata? Humana. Pa ako. Sige, ipasa inyong papel diriya sa tubangan. Sige, sa inyong assignment, tan-awa ang inyong palibot sa balay. Pangita og duha ka butang nga nagsugod sa letrang S og idibuho kini sa inyong papel og isulat ang pulong sa ubos sa drawing. Kasabot ba mga bata? Kasabot. Sige. Ang atohang klase kay humana. Maora to. Paalam na mga bata. Paalam, teacher Antoinette.